Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Mana usab kanimo. Mga igsoon gid sa ulog karon sa simbahan ang solemnidad sa Santissima Trinidad. Din atong pamalandungan ang misteryo sa pagkatulo ka persona sa usa ka Dios. Diin ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo nagkahiusa sa gugma ug mipaambit sa ilang paghigugmaay diha sa usa ka katilingban kanato nga binuhat sa Dios. Ug karon maandam kita ning maong kasaulugan, maghinulsol kita karon sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako yamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo ako iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himayat sa Diyos dito sa langit. Kadait tinisayuta, Ginoong Diyos langit ng hari. Diyos samahan, nakagagam sa tanan. Nagsimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo, nagdaig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Nagsamahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, Ikaw nagagda sa sala sa kalibutan. Kaloy kami, kaloy kami, kaloy kami. Ikaw nagalingon sa tuwa sa Amahan. Dawata ang among pangamuyo. Ay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang liwanag doon, O Jesucristo. Ang sa Espiritu Santo, ikaw sa himaya sa Diyos Ama.
magampo kita. Diyos nga Amahan, nga sa pagpadala sa pulong sa kamatuoran o sa Espiritu sa kasantos nganhe sa kalibutan, mipadayag ka kanamong mga tao sa imong katingalahan nga misteryo. Ihatag kanamo dinhi sa among pagpadayag sa matuod nga pagtuo ang pag-ila sa himaya sa tunay nga Trinidad ug pagsimba sa iyang kahiusa diha sa gahom sa iyang kahalangdon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, na buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa mga panultihon. Mao kini ang giingon sa kinaadman sa Dios. Una ako sa tanang binuhat sa Ginoo. Ang una sa iyang mga gimugna. Gibuhat ako niya sa sinugdan pagayon, sa wala pa buhata ang kalibutan. Naimugso ako sa wala pa'y mga laod, sa wala pa'y mga tubod sa tubig. Didto na ako sa wala pa ang kabukiran o kabungturan, sa wala pa buhata sa Dios ang kalibutan ug ang mga kaumahan, bisan gani sa wala pa'y yuta. Didto na ako sa pagpahimutang niya sa langit, sa paghikyad niya sa gitagbuan sa langit ug sa yuta, latas sa kadagatan, sa paghayhay niya sa mga panganod sa langit, sa pagbabuhagay niya sa mga tuburan sa kalauran ug sa pagsugo niya sa mga tubig sa dagat, sa dili paglapas sa ilang utlanan. Didto na ako sa pagbutang niya sa sukaranan sa kalibutan. Tupad ako niya, maurag arkitekto ako. Ako'y maglilipay kaniya adlaw-adlaw. Malipayon ako kanunay uban kaniya. Malipayon ako uban sa kalibutan o sa katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Ginoo among Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. O Ginoo among Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. Sa pagtanaw ko sa imong kalangitan, ang buhat sa imong mga tudlo, ang buwan ug ang kapituonan nga imong gipahiluna. Unsa pang taong nga nanumpaling kaman kaniya, o ang anak sa tawo nga nagtagad kaman kaniya. O Ginoo among Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. Imo siyang gibuhat nga ubos lang ug diutay sa mga anghel. O
Ugi mo siyang gipurong-purungan sa himaya o kadong kanan. Ihatag mo kaniya ang pagmando sa mga buhat sa imong mga kamot. Gibutang mo ang tanan, ubos sa iyang tiilan. O Ginoo among Dios, pagkakatingalaman sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. Ang tanang mga karnero ug kabakahan, oo bisan ang mga mananap sa kaumahan, ang mga langgam sa kahanginan, ang mga isda sa kadagatan, ug ang tanan nga naggalangoy sa katubigan. O Ginoo among Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Sanglit, gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. May panagdait na kita ug ang Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa pagtuo, gidala kita niya ngadto sa grasya sa Dios, diin nagkinabuhi kita karon ug nagmalipayon diha sa paglaom nga makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Nagmalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos, kay nasayod man kita nga ang mga pag-antos maghimo kanatong mapailobon. Ang pagpailob makapahimuot sa Dios, ug ang iyang kahimuot naghatag kanatog paglaom. Kining paglauma dili gayud mapakyas, kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Sa kanunay tatay unang hari o Diyos, Amahan o Anak o Espiritu. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, daghan paunta kaayo akong isulti kaninyo. Apan karon dili pa kamo makatugkad niini.
Apan inigabot sa espiritu sa kamatuuran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuuran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kung dili sultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang o maabot. Himayaon ako niya, kaya nga niya kanako, maoy iyang isulti kaninyo. Ang tanan nga iya sa amahan, ako busa, giingon ko nga dawaton sa espiritu ang ihatag ko kaniya, o isugilo niya kini kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kada adlaw, no, panguros magitingalita, no? Usahay panguros ta nga wala ra sa atong huna-huna, no? Bisan gani ang mga driver, no, nagbantay ko na mga driver mo agig simbahan manguros, no? Kanang mga driver sa jeepney, nakakita kay driver nga pag-agi sa iglesia nanguros gihapon, no? May pagkakay nanguros ka ang nasa sodi ginakamao. Usahay kinamdam ko sa una og tugnaon manguros indeng kaligo, no, kay para di na ko numutugnaw. Ang mga munay mga hiyas sa mga kandingon, no. Pero whether we like it or not, no, ang pagpanguros muni pagdawat nato sa misteryo sa Santissima Trinidad, no, minta sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Pero usahay pangutanon ta, ngano manguros man mo? Sa di ta katubag, mangaway na lang ta kay basin og mahibaw sila nga wa ta hibaw. Pero kung atong huna-hunaon, no, ang pagpadayag nato sa atong pagtuo sa Santissima Trinidad nga itong ipakita diya sa pagpanguros, mao'y pagdawat nato sa gugma sa Dios nga ipadayag nga rin nato. Diba? Hadlok ta, manguros ta, no? Ano bang kuyawan ta, manguros ta niya, mga dita manguros ta atong sangpiton ang Santissima Trinidad, no? Ang mga pagbasa ron nagpasabot nato giunsa ta pag higugma sa Dios nga sa maong pamaagi kita di ay nahimong kabahin sa iyang katilingban sa gugma, no? Di nato hisgutan ang Santissima Trinidad nga mura og klase, no, nga atong sabton kay misteryo man buti pasabuti na matugkad sa tawhanon lamang nga panghuna-una, no? Kundi ato ni siyang nadawat nga kamaturan tungod kay gipadayag ni sa Dios nato, no? It has been revealed to us, no, beyond human understanding, no? Sa unang pagbasa, ang kaalam, no, wisdom, hulagway isip usa ka persona, no? Doon na sa iyang karakteristik, no? Dili siya abstract, no? Nga ang kaalam diha ng daan, nga ang kaalam diha sa Dios at tubangan sa Dios. Unya ang mga expert sa kasulatan niingon nga ang kaalam nga gi-personify, gihulagway isip persona, nagahulagway ni Jesus, no? So nagapasabot kini nga sa wala pa ang kinaiyahan, no, before creation, naanadaan ang Amahan, ang Anak o ang Espiritu Santo. Ug diha sa gugma sa kaalam, no, nga malipayon ang kaalam gani at nadungog sa unang pagbasa nga ang kaalam nalipay diha sa binuhat sa Dios, so in His creation, no, and in humanity, diha sa tao nga gibuhat sa Dios, no? Una nga ang gugma di ay sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo, mo'y nakapatugmo nila sa pagbuhat sa kinaiyahan, unya pagbuhat sa tao nga sumala sa ilang hulagway. Dili ni siya ang hulagway hitsura, no? Man in his own likeness, nagbuti pasabot nga adunay kinaiya ang Dios nga anaa ka nato. Muni ang kinaiya sa pagkakat-on sa paghigugma. No, kita nagihigugman ta sa Dios bisan sa wala pa ta buhata aron makaambita sa paghigugma ay sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. So unsa pa maagiha?
gibuhat ta sa amahan. Udiha sa itong pagsupak sa sugo sa Dios, iluwas ta sa anak. Unya, sa pagbalik sa anak ngadto sa amahan, kita giubanan sa Espiritu Santo. Una nga, sa susama nga dignidad o importansya, atong gipahanungdan ang amahan, ang anak o Espiritu Santo, pinaagi sa atong pagsukli niya sa gugma nga atong nadawat. Dili na to iuli niya, kundi we pay it forward. No? Nga unta, tungod kay gihigugma ta sa katilingban sa amahan, anak o Espiritu Santo, ang atong paghigugma ay atong ipakita diha sa atong katilingban. No? Kinaiya magod nato usahay selfishly nga ang ato lang kaugalingon ang atong himayaon. No? Ubutang ta, ang atong palabihon ang ato lang kaugalingon kaayuhan. Sa amahan sa anak o sa Espiritu Santo, ato nadungog nung amingon si Jesus, ang iya sa amahan ako o kini ihatag nganto sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo nagtudlo nato dili mga bagong mga butang, kundi ang mga itudlo mismo ni Jesus aron himayaon si Jesus. Si Jesus mitugyan sa kinabuhi aron himayaon ang amahan. No? So they glorify not themselves but each other. Nagilisod sabton kay nganong tulo ka persona unya usaraman ka Dios. No? Ang ato lamang masabtan mao nga sa katilingban sa amahan sa anak ug sa Espiritu Santo, tungod sa ilang gugma sa usa-usa kita nahimugso. No? Ang kinaiyahan ug ang tao mismo aron kita makakat-on og higugmaay sa usag-usa diha sa usa ka katilingban. No? Muni ang nindot nato nga pamalandungan og hagit. No? Kaya lagi muni nagdala nato paglaom. No? Kaya ang paglaom dili mo pakyas ka nato. No? Muni atong tema, no? Hope. We are pilgrims of hope. No? Because hope does not disappoint. Muna ang ato nadungog sa ikaduhang pagbasa. Muni ang scriptural basis sa atong tema sa Jubilee Year. Ang pagbasa karon ay ikaduhang pagbasa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Muna nga niining atong pagpasidungog no sa Santissima Trinidad sa makausap pa atong tagamtamon ang yang gugma kanato. Aron sa matag higayon nga musangpit ta sa Santissima Trinidad, diha sa atong pagpanguros, we become aware nga kita di ay may sangpit sa Dios. Pasalamat sa iyang gugma kanato, paghangyo, pangaliw po nga unta ato nga mapakita ang maong paghigugmaay ngadto sa atong isikaingon. No? Muna nga sa higayon nga kita magkahiusa sa pagampo atong sugdan sa pagpanguros. No? Sangpito na to ang amahan, anak ug Espiritu Santo. So matag higayon nga mahadlok ta, sangpito na to ang Santissima Trinidad kay siya manalipod nato tungod kay kita gihigugman na niyang daan bisan sa wala pa kita niya buhata. Aron sa ingon kita mahatagag kasiguruan o seguridad diya sa atong mga buluhaton nga ang Dios di ay naguban ka nato, ang Espiritu Santo naglamdag ka nato, kaya lagi siya nagtudlo man sa mga butang nga gitudlo nato ni Jesus ka nato, o siya nagpadayon sa pagpakita ka nato sa gugma, sa amahan ug sa anak, sa paguban sa Espiritu Santo sa atong mga buluhaton. Amen. Manindog palihog og karon atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang amahan, ang magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o yuta, o sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, anak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, anak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan tungod kanatong mga tao,
ug alang sa atong kaluwasan mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siyang tao gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato ilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron pahukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingarian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios nga magkahiusa ang tanang tao bisan nagkadaiya ingon nga ang Amahan ug Anak ug ang Espiritu Santo usara. Moingon kita, hiusaha kami Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang simbahan pinaagi sa iyang kamang giluluyon, ipadayag niya ngadto sa tanan ang gugma sa Amahan alang sa Anak diha sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Na ang tanang Kristohanon maghiusa aron ang ilang kahiusahan o padayag sa hingpit nga katalingban sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang atong nasudnong panggamhanan mupakitag pagtagad sa tanang lungsoranon, ilabi na sa minorya nga lahig kultura. Magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga pinaagi sa ilang pag-atiman sa usag-usa ang atong Kristohanong katilingban, mamahimong makitang ilhanan sa gugma sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Nga ang mga nangamatay makaambit na ni anang walay katapusang pag-inambitay sa gugma tali sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Amahan namo, tabangi kami aron padayon kaming mamati sa imong mga pulong. Himuan kaming mahiusa sa imong balaang pulong na nagpuyo uban kanimo ug sa Espiritu Santo karon og hangtod sa kahangturan. Amen. Daigon ikaw Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kini nga mong gihalan, ang panubilo nga abot sa yuta, mong ginamat sa kamot sa mga mahimo sila kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, Daigon ang Diyos ang bonsa ang turahan. Daigon ang Diyos, Daigon ang Diyos, Daigon ang Diyos ang bonsa ang turahan.
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang atong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig, paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Santo sa Ginoong Dios namo pinagi sa pagsangpit sa imong ngalan, kining mga halad sa among pag-alagad. Ug pinagi niini himuan kami nga tunhay gayud nga gasa alang kanimo. Ini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana ang kaninyo. Maana usab kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo ning ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matar. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw uban sa imong anak ug sa Espiritu Santo, maoy usa ka Dios usa ka Ginoo dili sa kausa sa persona kundi sa Trinidad sa usa ka kinaiya. Kay ang gituuhan gud namo mahitungod sa imong himaya nga gipahayag nimo, mauman usab ang gituuhan namo mahitungod sa imong anak ug sa walay kalainan mahitungod sa Espiritu Santo aron sa pagpahayag namo sa matuod ug walay kinutubang pagka-Dios simbahon namo ang tulo ka nagkalain-laing persona ang kausa sa ilang kinaiya ug ang kasama sa ilang kahalangdon. Kini ang gidayeg sa mga anghel ug mga arkanghel, ingon man sa mga kerubin ug mga serapin, o nga sa walay hunong nagatuaw matag adlaw sa usa ka tingog sa pagingon. Santos gayon ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuhat siya upan. Mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an, ug miingon, dawata kini og ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuhat siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo.
Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo, si Kristo, mubalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumlumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsunong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Imo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw daygon ug amo ikaw himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinahagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Ihatag nga na kanimo magagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ning panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi o hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta ang paginigsunay. Cordero sa Diyos, na nakawag ng sasalang sa kalibutan, kaluin kami.
Mga igsoon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. Makaayo unta namo sa lawas ug kanag Ginoong Dios namo ang pagdawat niining sakramento ug ang pag-ila sa Santissima Trinidad ug sa ulusahong kahiusa sa tag sa kapersona. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot alang sa mga pahibalo. Maayong buntag, niini nga tong pagsaulog sa Domingo sa Santissima Trinidad, gihatagan usab og dakong bili ang pagsaulog sa basic ecclesial community. Tungod niini, aduna kitay second collection alang sa mga programa ug mga kalihukan sa BEC Ministry. Mga pasalamat, sa ngalan sa atong talahurong Arsobispo sa Sugbo, His Excellency, Most Reverend Jose S. Palma, ang team of pastors, ang Parish Pastoral Council, and ang Project Finance Committee dinhi sa atong parokya sa Cathedral, nagpasalamat kaninyong tanan sa inyong makananayong pagsuporta. Ilabi na ngadto sa tanang mga benefactors, sponsors o ngadto usab sa atong mga volunteers ug liturgical ministers. Mga pahibalo, linain usab nga pasalamat ngadto nila ni Mr. and Mrs. Calvin and Jessica Discaya, ang atong mga hermano at hermana mayores ni ining tuiga. Kanila usab ni Mr. Alex Mendoza Texon, Mr. Calixto and Miguel Ayu and family, Ms. Cynthia Chini and Mr. Jack Rentuza, Ms. Joan Castillo and family, Mr. and Mrs. June and Araceli Llanos, Engineer Eduardo and Mrs. Rentuza and family, Ma'am Erica Ann Cabigas, Mr. Tudolfo, Mrs. Rosalea Guido, Mrs. Rosita Ong, Mr. Eliezer and Teresita Alianic, og Mr. Marlon and Mrs. Geraldine Oyangorin. Sa atong flower sponsors nga sila Engineer Cyrus and Jessica Hurtado and family, ug sa atong flower decorators nga sila si Mr. Mike Pugoy og mga kaubanan. Mga pahibalo, una, magsugod na kita sa pagpangandam sa pagsaulog sa solemnidad sa balaang kasing-kasing ni Jesus. Ang Misa Novena magsugod karong Hunyo 18, Miyerkules, sa alas 5 sa hapon. Ang pagsaulog sa kapiestahan karong umaabot Hunyo 26, Huwebes, sa sama gihapong takna. Ikaduha, ang Archdiocese sa Sugbo gigasahan sa usab og 14 ka mga diakono nga manumpa sa bokasyon sa pagkapari. Karong umaabot Hunyo 25, Miyerkules 2025 ang maong 2025 ang maong ordinasyon pagahimuon dinhi sa atong katedral sa alas 9 sa buntag. Giauhag kitang tanan sa paghalad og mga pag-ampo. Gikan sa Team of Pastors, daghan kaayong salamat ug Happy Trinity Sunday kaninyong tanan. Ang Ginoo maana ang kaninyo. Maana usab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.